Okay guys, hugas-hugas na sa plato guys. Ako istorya guys. Kanin to ba? Ano ko amigo nga lang. Marlon. Karon kay hatag na ko nga problem. Tingnan ko niya guys nga boss pag kanang pag himo ko no mag sana mangita o mag-search ko ng mga pangalan na ako na bang words nga kanang 100 ka buok walay o walay yu ug walay a pulisuda na dong Winston ay walay u ug walay yu ug walay a. Ay sapagod. Inana guys ba wala kunoy yu ug walay a pulisuda do ana dong Winston ay kaya tayo na gaya na boss wala kaya boss kandang mo na homework ni mo boss pangita ko no og word 100 ka buok na dili mo appear ang letter A o letter U. Inana mo to nga sige kung kuha na akong naunsa ka ano suda sa danay 100 ka buok kadaghan ra ba diba then ikatawa siya guys mo siya sayo ng mga nabos 100 ka buok nga walay letter A o walay letter U 100 ka buok nana siya nga portira ko no sayo na nganong day ko no og magsuwat kog number in words from 0 to 99 o nga gud from 0 to 99 o kita ka letter U letter A anan from 0 to 99 so hindi man sakto gud no kay na hatag akong i-order kaya ako sa likod doon ng akong istorya guys pero mo na to walay letter A o walay letter U from 0 to 99 walay A walay letter U